Ang simpleng selebrasyon karon nga among gisaulog sa Valentine's Day adlaw sa mga puso dito may merkado. O nagpalit mi dito og usa ka litson para namong tulo adto na mos balay kanoni. O dana nag-order na akong asawa na nagpaabot na. O samtang nagtuyok ning litso pati nindo tao o nag-juicy kayo tanawon. Amo ni among gi-celebrate nga Valentine's Day, simple lang. Kay saon na magditita dito na dako mo kita gasto ari lang ta diri okay labi biging kaon mo dia o naghatag na sukli o. Awan na o dira gihatag na lang ko. O akong anak nasa likod o nagtago-tago o. Mis merkado ana o. Gabi na panihapon na na. Oh, ato namin isdog mi datong may unahan. Kay tapulan man maglungag o dari hapit may palit mig puso. O amo nang ating kumplitohon ay litson na apoy puso para kumplito ginang pagkaon sa mua mo na dalhon kay ato is mua kay wa pa may kapasigag suga sa mua ra ba ngit na. Amo ning gisugat nga mga anak dito nag-breakfast ka nang ibit biso kasawa nga color green mo na ang iyang mga kamitono na naabot na miyo pana ato ni taparag buwa kay Valentine's Day bita man lagi lining ikyad na kanaway o wanang sugod may kaon niya aron o dara o may cook na o ana plito na ning kaon na ni di na mag video ini kaon na ni ron kay mailhan ang dako kita ungit kay gutom na magayo samtang usa na kuri-kuri di siya gusto magpa-video o sige